Hello, mabugnaw nga kabuntagon mga kaigsuonan. Ganina paningkadlaw nagsigig ulan maunang murag dili ron mo eskwela kung anak nag-live ko. Okay? So share sana ko ni. Okay. So, sa mga nagtanaw na diyan, atong i-share niya itong live zone. I-share sana ko rin. For viewers, bugnaw ba yung kabuntagon ng mga igsoon? Anyway, ako sang i-share ni. Nabalo na ba yung mga na-restrict ning page na to before, no? Pero for the meantime naman daw ni. So, share sana ako dire mga igsoon. Nyara editon sa ko. Oops. So tingog mo galit. Buhat ang tanan. Okay. Alright. Salamat sa Ginoo, naka-live na ta mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Mabungahong kabuntagon mga igsoon. Grabing ulan diri kadlawon pa lang ni sige na ulan diri mga igsoon. Suking ulan ba no? So unya ura di man mo eskwela kung anak kay ulan kayo. Live ko mga igsoon. Salamat sa Ginoo ning oportunidad. So anyway, kumusta mo tanan di mga igsoon no? Kanunay. Actually, nadugay sa kong mata kay lami kay katulog ba. So, bag-o pa ko nakaampo. And of course, bag-o pa sa ko nakaampo ninyo. Ako nag-aampo jud kanunay nga namos maayong kahimtang kanunay, maayong panglawas, proteksyonan sa Ginoo ba niya. Labaw sa tanan, duol mo sa Ginoo kanunay uhaw sa presensya sa Ginoo. Shout out Aimee Mabasa.
Good morning sa Digsoon watching from Jeddah, Saudi Arabia. Thank you nga naabot juga diri nga page kay na-restrict man ta didto, di ta pwede mag-live diri ta. And to Janet Corsino, maagang morning pastor, okay, may buntag sa Digsoon. Okay? So, shout out na ko no mga OFW like this, Sister Amy, mabasa no. Mga OFW around the world, shout out kunya ambing kanon na no. Mga seaman, mga seafarer, tanan-tanan nga mga naka-permanent resident nga grabe ang ilang sakripisyo bito sa ilang pamilya diri nakaron diha no. Nang kuan ba na diha nagtrabaho, nag-work sa laing nasod no. So, namo sa akong prayer mga igsoon. So, okay? And anyway, mention your friends and loved ones here in the comment section para makabantay sila kay kabantay jud ko nga wala pa dili pa aware ang uban nga nanata diri nag-live. Imagine ang atong followers sa atong original page na to sa Mabunghawong Kristohanon kay 221,000 no nya dire 1,500 plus pata. Daghan pa jud ang wa kabantay so nangita sa atong live labi na siguro ng mga dili kay sweeto nga ni bitaw. So pwede sad inyong i-invite yung friends to follow our page para ma-aware sila ba no nga nanata diri mag-live sa mao ni atong new page since na restrict ta pero ingon sila unya gi-google na ko kuan sad mura og 3 months daw ang restriction. I don't know kung unsa ka tinuod. So nag-chat akong igsuon gahapon nga medyo expert pug ngani ba IT pud ba. So ingon siya nga 3 months daw ang restriction. So 1 month pa man ta. Pero wala ko naguna-una ato igsoon kung di itugot sa Ginoo nga mabalik. Okay ra at least natay maka-live man gyapon ta diri igsoon no. So again, new page na to atong i-invite atong friends to follow Mabungahong Kristohanon 2.0. Amen. Shout out Brother Ryan Galaneda of Germany. God bless brother. And to Jenny Bukadon watching from Mati City Oriental. Kasi Mati Love, Davao? Davao, okay. Jenny Bukadon. From Binangonan, Rizal, Luzon po. Salamat sa Ginoo may live na diri. Okay, thank you. God bless Sister Janet. Sa Bane Corsino. Praise God. Shout out also to Giselle Ann Yasin, blessed morning as well. Shout out na ko ang tanang mga viewers karon from Luzon, Visayas and Mindanao sa mag-replyan niyon niya. Ako sang gi-shout out ang 221 followers of Mabungahong Kristohanon sa atong original page. Og i-shout out na ko ang mga atong mga followers diri sa new page na to nga Mabungahong Kristohanon 2.0. Ang 1,500 plus. Pero at least, paspas siya mga igsoon kay bago pa man niya itong page. I think, murag 4 days pa ni. Nga kung salamat sa Ginoo. So, himaya sa Ginoo. So, shout out also to Dungay Ireno Buaron Madhos. Watching from Saudi Arabia. Mga OFW, shout out na tumutanan, no? And to Concepcion Castino Kubashi. From Japan, shout out ni mo dia igsoon, nakasong pagampo. And to Lord James Talingting, permente ning tanaw. No, so shout out na ko tanang kapulisan sa Luzon, Visayas, and Mindanao, mga brad na ko long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo ug ang Cebu City Jail akong gi-shout out. No, mabugnaw ang kabuntagon niyo dia mga brad. No, abanti da padayon ta dili babag nga namo sulod sa silda walay ugma nga maayo ang makabot ninyo. I mean, dili babag nga naamo sa sulod sa silda walay maayong ugma ang maabot ninyo no. Remember like what happened to Joseph na priso pero nahimong gobernador no. Padayon abante. Shout out to Brad Aris no. Shout out Brad. Gimingaw na ko yung tanan diha Brad Mago, shout out Brad Ibang, Brad Jao, Brad Kenneth, katong si Brad Ayan from RDC1, mayor na siya diha no. So tanan mga mayor diha no, commander, assistant commander, shout out ninyong tanan. Okay? Nga akong shout out ang akong team from Living Water Christian Fellowship, sila Pastora Ninette, Sister Sheila, Sister Jardine, Brad Adsel, Brother
Adonis, Brother Jerry, Brad Danilo, Brad Louie, Brad Arturo. Kitsa to nga na itong uban ay. Kalimot na ko, basta tanan na mo, no? Pastor J, Pastor Herman, no? Basta team na ko nga majority nila gikan po nagprisuhan. Shout out na ko, no? See you this coming Monday, mga igsoon. Mubalik na ko diha, no? Kaya na may conflict last Monday, wako kaanha. And to all of the jail officer and warden of Cebu City Jail, salamat sa kanunay higayon nga inyong gihatag namo aron dalhon ang pulong sa Ginoo sa sulod diha. Taga-asa mo, pastor, taga-asa mo, taga Bohol igsoon, no? From Dungay Irino Buaron Madhos, no? From Bohol. Okay? Shout out din ako ang among station diri sa Clarin Police Station. Shout out sa among chief diri, happy si Chief Amba. Okay? Salamat sa Ginoo. Okay? So, our topic for this morning, mga igsoon, nindot ni siya kay about discipline, about pagkastigo. Daghan kay mga Kristohanon nga maluya hinon sa ilang pagpangalagad sa Ginoo. Daghang mga Kristohanon igsoon nga mura na bitaw og magkawaygan na sa pagpangalagad sa Ginoo once kastiguhon sa Ginoo. No? Once disiplinahon sa Ginoo, no? Ngana, so not knowing ang tinuod nga palangga sa Ginoo, ang tinuod nga gigugma sa Ginoo ug makasala, bunala na, no, kastiguhon. So mao na tong topic karon. Okay? So again, before we start, I just want to encourage everyone to mention your friends and loved ones here in the comment section, and don't forget to type at followers at highlights at everyone para mabantayan nila kung mahimo atong i-share atong live igsoon para makabantay sila. Amen. So okay naman siguro, no? So let's pray kay ang uban pod nga ang uban ron sa laing nasod, gabi na kayo. Like, aring, basta quiet man siguro to. Unya, matuog sila karong nga utso, pero ang uban mamati pa, no? So, muna mag-start aron for them ba nga excited na, no? Again, maing buntag na Brad Ryan, Galaneda. And shout out sa Galaneda family sa Cagayan de Oro. Og si Kuan pod, itong iyang igsuon, si Ralph. Sakto ba ko, Brad? Ralph ba nga na to? Okay, murag mao lagi, yamanghod. Okay? So makalaag na po mi pohon dia sa sa Cagayan CDO. Shout out, watch out for us. Shout out Inday Judian, Torihano, regards kung Brad Jojo dia. Okay, let's pray. Father in heaven, we come into your presence with a humble heart. Thank you so much, Lord, for another blessed opportunity that you have given us today, this morning. Nining taknas kabuntagon, Ginoo, unahon ka namo, Ginoo. Above all, unahon di ka, Ginoo. Unahon ka namo sa among mga responsibility, Lord God. You deserve this. And before we start, Lord God, please search our hearts. So siya mong kasing-kasing. Kaya nasayod kami ng imong pulong, balaan kini kaayo. Imong pulong halangdon kini Ginoo. According to your word in John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God. Ikaw kini mismo among isgutan karon. So himoming angayan, himoming takos, Ginoo, migas worthy, migas deserving. And as we listen to your word this morning, tagay may teachable heart, kasing-kasing magpatudlo, mapainubsanon, mudawat og tambag, mudawat og correction, labaw sa tanan, musunod, willing musunod kanimo. And also, Lord God, I pray nga tagaan mi nimo kaalam nga langit nun. Kay kung kami ray magsabot-sabot sa Bible, mag-interpret, dili na mo ni masabtan. That is why we pray for heavenly wisdom this morning, and the guidance of the Holy Spirit as well. Lord, ikaw ra nga mong gipataas kan. Wala mi nag-isa og relihiyon, wala mi nag-isa og mga pundok, grupo, or sekta, but we lift up only the name of Jesus Christ alone. Ikaw lamang among giisa. Holy Spirit, gi-welcome ka namo. Panalangini ta ng viewers karon around the world, Lord, sinasang dapita maabot ni nga live, Ginoo, i-bless ang makadungog ani. And I pray nga mabati na mong manifestation sa Holy Spirit. And Lord God, ipabati imong presensya samtang mamalandong ni sa ibong pulong. I rebuke every spirit of destruction in Jesus' name. I declare victory sa mong pagabuhaton karon, Ginoo. Nabiling panahon, Amahan, among itugian kanimo. This is our prayer in Jesus' name. Amen. 40 viewers, 41. Ay, shout out. Man na akong shout out ni mo, Sister Jardine Bakan. No? Man akong shout out sa team na ko ni sa kuan mga Living Water Christian Fellowship. Okay. Regards di tanan nila pastora. No, ato sa mag-abot mo sa church, regards ko, no? Man nagsinggit na nako ngalan nyo niya. Nakalimot ko, sister. Tung usa ba kisay nga na to? Arturo nya usa ka tong
Itong tambok katong dako ito. Ito Flores gyapon. Good morning sa Sister Bonifacia Cueva Sines and to Sister Jeneline Tundag Sunsona. Okay. Good morning ninyo tanan diha, no? And to Celia Miguel watching from Pampanga with a loudspeaker in front of my store. Wow, kana! Lagubo ta ni ron. Okay, thank you Sister Celia Miguel. God bless you more, Sister. Okay. Let's start. Start na ta. Bunal na ta ning kabuntago nigsoon. Okay. Ang atong texto this morning. Rodolfo di ay katong matso kayo, Sister. Okay. Balikon na ko be. Shout out ni Brad Rodolfo Flores. Kauban na mo ni igsoon nga sige sulod sa bahay ni Kuya das Cebu City Jail, no? Sige na balik-balik og priso ni pero karon gipriso na ni sa Ginoo na himong lagad sa Ginoo. Again, shout out to Brother Rodolfo Flores. Duha man gud ni sila ka Flores, ang usa Arturo Flores. Thank you, Sister. Thank you. Sister Jardin. Okay. Pangmusta ko na Brad Jerry. Okay. So, nato ang teksto, igso na sa Hebro 12:5 hangtod sa 8. Again, Hebro or Hebrohanon 12, kapitulo 12, no? Versikulo 5 hangtod sa 8, nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak? Anak isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo. Ug ayaw kaluya kung badlungon kaniya. Kay disiplinahon sa Dios ang tanan niyang iyang gihigugma. Ug kastiguhon, no, bunalan ka with speaking of kastigo bunalan. Ug kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila. Okay? Verse 7. Lahutay sa inyong giantos ingon nga pagdisiplina kaninyo. Ang pagdisiplina kaninyo nagpaila nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. Wow. Kay may anak bagod nga dili disiplinahon sa iyang amahan? Kung dili kamo kastiguhon or bunalan, sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, dili kamo tinuod nga mga anak niya, kundili mga anak sa gawas. Ay, delikado. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So atong nadungog kani karong kabuntagon igsoon ang mensahe may tungod sa disiplina. Okay? Disiplina about discipline, about kastigo, no? Una igsoon, gipanumduman ta diri sa Hebrohanon 12:5 nga. Na ingon gud siya nalimot, no? Meaning gi-remind ta, no? Ingon siya una sa first line, first sentence. Nalimot ba kamo sa makapadasig, no? Nga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak, no? So kitang mga anak sa Ginoo. Before we proceed, kanus ata makaingon nga anak ta sa Dios, okay? Ingon na ba lang kasulatan ang tanan nga ning tuo ni dawat ni Kristo, no? Gitagaan taggahom no nga mahimong anak sa Dios. So the moment we accepted, we received Jesus Christ as our personal Lord and Savior and we believe it, we have faith in Him, nga siya nagpalansang ibabaw sa krus sa Kalbaryo, namatay o niya nabanhaw sa ikatulo ka adlaw, ning tuotan niya igsoon mo ni hinungdan nga nahimutang anak sa Dios. O para sa mga anak sa Dios, para sa mga followers ni Christ, no? Nagpahinumdum siya ani igsoon, no? Mao ni nay reminder igsoon, nay pahimangno kay basin makalimot na mga anak sa Ginoo ba. Ingon siya sa next line, anak isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo. Kita mga igsoon ingon nga mga anak sa Dios, mga Kristohanon, mga followers ni Christ, labi na katong mga matinud-ano nagpagamit sa Ginoo. Mao ni atong timan-an igsoon, nadyo'y gitawag og pagdisiplina sometimes. Why? Because we are not perfect. Sometimes igsoon makasala ta. Sometimes igsoon natay mahimo nga dili maayo, mao nang disiplinahon dayon ta, no? Disiplinahon nenda sa Ginoo ang gingon diri o kastiguhon, no? Okay, disiplina sa Ginoo kanimo. Og ayaw kaluya kung badlungon kanya, no? Badlungon ta igsoon, no? Mao ni ilhanan di ay igsoon nga anak ta sa Ginoo. Amen. So dili ta dapat day maguol, mabalaka. Dili ta dapat ma-discourage kung naay nahitabo nga kasakit, naay usahay ra ba igsoon kay ang pagdisiplina sa Ginoo kay ipaagi og sakit, no? Balatian, dagko kayong problema, sakit kayo, no? Ngano man. And then sa diyang magampo ka, remind kan sa Holy Spirit nga nakasala manggug ka mauni. So mao nay consequence, no? Gidisiplina ka kay igsoon para nako gidisiplina ta kung makasala ta. Kung gikastigo ta kung nakasala tabot pasabot na igsoon giila gid ta nga tinuod ta nga anak sa Ginoo.
concern lang siya nato. Kay kung wa patatagda niya, pasagdan ta nga maglunang sa sala. Mao ni akong gibalik-balik og sulti sa mga piniriso mga igsoon every time nga muwali ko nila. Ako silang giingnan. Nganong naa mo diri sa sulod sa silda? Nganong naa mo aning sulod nga prisuhan? Timaan ni sa paghigugma kaninyo sa Ginoo. Gigugma mo sa Ginoo, gitagad mo sa Ginoo. Ang Ginoo nagbadlong ninyo kay kung wa pa mo higugma, wa pa mo badlonga sa Ginoo, gipasagdan mo sa gawas nga mamaligyag syabo, gipasagdan mo magadik-adik, gipasagdan mo nga mahimong kriminal sa gawas sa laya. Pero nganong gidakop mo, nadakpan mo, dili ni aksidente, pwede mo dili mapriso, pwede mo dili madakpan pero nadakpan mo kay ang Ginoo nagatiman ninyo, nagtagad, no? Wa mo pasagdi sa Ginoo. Kay kung gipasagdan pa mo sa Ginoo, wa mo higugma, gipasagdan na mo sa Ginoo, wa mo tagda, no? Gipasagdan na mo nga maglunang sa sala. Pero tungod kay ang Ginoo nakabantay na higugma ninyo. Tungod kay ang Ginoo nagtagad ninyo, mao nang gidisiplina, gikastigo mo. Kay mao ni gingon sa balaang kasulatan igsoon, tanan nga gihigugma sa Ginoo, tanan nga giisip niyang anak, iyang bunalan, iyang kastiguhon, iyang disiplinahon igsoon. So kung nagtanaw mo karon igsoon nga gibati nimo nga murag kastigo na gini, disiplina na gini, no? Kay kabalo ka nga naa kay sala, kabalo man kita igsoon nga natay nahimong dili maayo, no? Ngano man, because we have the Holy Spirit. Usa sa role sa Holy Spirit, konbiktaron ta kung makasala ta. Konbiktaron ta kung ningsimang na tas tawag sa Ginoo. Kung natay gibuhat nga dili maayo igsoon, bunalan ta galit, no? Ngano man, kay gihigugma ta, gitagad ta. Mao nang di ta angay ma-discourage, di ta angay mabalaka, maguol, di ta maluyas pagpangalagad sa Ginoo. Tungod kay gidisiplina ta, mangluod ta, no, ayaw pangluod igsoon. Ikaw ra gyapon arkansiya na igsoon, layo na kayo, pila na kakatuig nang alagad sa Ginoo. Nakasala ka, gidisiplina ka, gikastigo ka sa Ginoo, nang luod ka, sayop na. Ang kastigo igsoon, pagdisiplina again, tanda yan ng pagmamahal ni Lord sa atin. Gihigugma ta, no? Kaya nga pa tayo gugma, gipasagda na ta diha, oy. Amen. Sumagot kita mga kuan be, di ba, mga ginikanan ako. No. Ako igsoon, akong anak nahapakan ako gahapon kay nakasa, no? Ngano nagigugma. Kita mga ginikanan kung natay pagtagad, no? Paghigugma sa atong anak. Kung makasala sila, of course atong disiplinahon nga naman, unsay purpose sa disiplina? Aron makaamgo. Ang purpose sa disiplina igsoon aron bitaw malamdagan nilang una-una ba nga ay sala din atong gihimo. No, nakasa day ko sa Ginoo. Ana na siya mga igsoon mo na nga, di ta angayng maluya, di ta angayng maguol kung gidisiplina ta kay gilambing lata sa atong amahang langit nun. Again, gilambing lang ta ni Lord. Ipainomduman ta, anak di na maayo, anak na tika, no? Gipakamatyan tika, ibabaw sa cross sa Kalbaryo. Ayaw nagbalik sa binuhatan nimo kaniadto. Amen. Mo na igsoon ang disiplina, igsoon ang pagkastigo, timaan na sa paghigugma sa Ginoo kanato. Kay dili gusto ang atong amahang langit doon nga magpadayon tagbuhat nga dili maayo. Kung namoy makit-an diha mga igsoon nga naglunang sa sala pero walay nahitabo igsoon, nagpadayon, wala higugma sa Ginoo, di na niya anak kay ang anak sa Ginoo iyang disiplinahon. Next. Okay, sa size klaro no? Hebrews 12:6, kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma. Ang pagdisiplina, pagkastigo, kanang bunalan ta, expression lang na sa love ni Lord nato. Mao na yang expression, mao na evidence or ebidensya nga nahigugma ang Ginoo nato. Kung makasala ta, disiplinahon ta, dili ta pasagdan nga maglunang sa sala. Klaro kayo? Hebrews 12:6, kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma. Dapat yun, bugat, sakit, o kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giila. Again, anak nga iyang giila. Kung na'y nagtanaw karon igsoon nga gikastigo ka, gidisiplina ka, gibunalan ka sa Ginoo kay nakasala ka, buot pasabot, giinla ka sa Ginoo nga iyang anak. Mang ayaw pangluod, ayaw kaluya, abante, bangon, padayon sa pagpangalagad sa Ginoo. Dawata ang pagdisiplina, dawata ang bunal, dawata ang kastigo. Kay timaan na nga giila ka sa Dios nga iyang pinangga nga anak. Pinangga nga anak. Amen. Anak, pinangga pag yun. 7, verse 7 ta Hebrews 12:7. Lahutay sa inyong giantos ingon nga pagdisiplina kaninyo. Kinahanglan ta mo lahutay. Ngano man kay atuwa man punang sala, no? Kay nakasala man ta, natay gihimo nga di maayo, mao nay rason nga nung gidisiplina ta. Mao nang atong buhaton,
Mulahotay lang ta. Kay igsoon, sultian ko kamo. Bisag karon gidisiplina ka, example basin ay uban nyo da gidisiplina mo ba no? Gibunalan mo sa Ginoo kay nakasala mo. Maulan ni timan ni samtang naa ka sa pagdisiplina, ang Ginoo nag-uban gyapon nimo. Ang pagdisiplina dilibot pasabot nga giit sa puwera kas Ginoo, nag-uban gyapon si Lord nimo. Amen na. Lahutay sa inyong giantos ingon nga pagdisiplina kaninyo. Na next line. Ang pagdisiplina kaninyo nagpaila nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. Wow. Kay may anak bagod nga dili disiplinahon sa iyang amahan? Wala. Kung tinuod na natong anak ang atong mga anak ug makasala na badlungon nato na. Kung tinuod nato ng anak ang atong mga anak kung makit-an nato na nga mag-uban-uban na sa mga adik-adik karon. Perting daghanan ra bang mga adik, di ba? Musugot ba mo nga mag-uban-uban sila sa mga adik-adik? Dili ato jud ang badlungon anak. Ayaw jud duol anak kay notorious na. Ayaw doon na anak, kay notado na. Gisurveillance na nas pulis anak. Kabantay mo nganong gingaya na to sila. Nganong giwarningan. Tungod na kay nahigugmata unya. Ato silang giilang atong anak. Sama na sa Ginoo igsoon. Kung makit-an sa Ginoo nga atong gibuhat sukwahi na siyang kabubuton. Kung makit-an sa Ginoo nga ning tipas ta. Ug sa karniro pa na igsoon siya nga atong magbalantay ning tipas lang ta ning simang na taglaing sibsibanan. No? Naaman na siya isungkod ang magbalantay unya naay nang ana bitaw naka letter J, anaon ko hito ng liog na to. Oops, ayaw diha, di na mao. Nait pagdisiplina, ngano man. Tungod kay giisip ta sa Ginoo nga iyang anak. Giisip ta sa Ginoo nga anak niyang palangga. Mao nang don't be surprised if God discipline us. Kastiguhon ta. Kay ngano man, naaman tay sala. Pero kung wala, kung nakay sala niya, wa ka hilabtis, Ginoo, wa ka kastiguha, wa ka disiplina, din magunahuna na kadapat ug maayo nganong gipauyunan man ko sa Ginoo niya, delikado ni. Kayong tinuod nga anak sa Ginoo, tinuod niyang palangga gihigugma, disiplinahon igsoon, no? Niya kung makasala, no? Kanang giila niyang anak. Kay ingon diri sa 8, Hebrew 12:8 ningingon diri, kung dili kamo kastiguhon, listen carefully, look at me. Sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak. Okay? Dili kamo tinuod nga mga anak niya, kundi mga anak sa gawas. Again, kung dili kamo kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, dili kamo tinuod nga mga anak niya, kundi mga anak sa gawas. Delikado na mga igsoon. No? Kung dili daw ta kastiguhon, bisag nakit-an na to nga nakasala, bisag kabalo ka nga nakasala kanya, wa ka kastiguhan sa Ginoo. Wa ka disiplinaha. Wa ka tagda, bo pasabot na igsoon. Wa ka way pakialam si Lord nimo, bo pasabot nga naman kay di na anak nimo. Kay di ta anak sa Ginoo. Kung di day disiplinahon sa Ginoo, di kastiguhon, di badlungon kung makasala. Usaray bo pasabot na di na anak sa Ginoo. Pare na to igsoon. Kita mga ginikanan, ako amahan man ko. Kung makita tag bata, no, laing mga bata ba nga nakasala, nyawa ka kaila, imo ba na silang gunalan? Wa tay katungod, ma-child abuse ka na. Bantay mo? No? Dili na nato siya tagdon, no? Alam, magsika ba tao, nangawat, upuan? Like for example, one time, nagsakay ko og taxi man siguro to. Basta nakabiyahe ko og syudad, unya, taxi, unya. Unsa to, I don't know kung what exactly nga year to siya, pero sa syudad, kabantay mo nga uso kay kung traffic na yung mga kawatan, bitaw putaw, kalit lagi ni traffic, nga mukha nga nang ilaw, manguha diya og mga, unsa na mga, labi na mo labay ang, na mo labay nga truck di karga nga ang karga mga puthaw kanang mga crops ba. So na inig traffic during the traffic time na din ay mga bata lang mukamang manguha do mga puthaw kay patimbang no. Kas kita og ingana ko naka-experience ko nya. Ning tanaw na ko bata ning labang minor. Labang abira pa to nila tong unsa tong mga karga to dagan dinaganay pasa sa laing kauban murag Cebu man siguro to. Unya tanaw ko na shock lang ko pero wa ko ni badlong wa ko hoy unsa man na ngano man di man to anak nako kabantay mo once dili na to anak makasala okay dili kay ka yes concern ka pero dili jud ingon nga imo jung na kay katungod nga magkuha bunal imo bunal ngano man ka ha di man ka patuo dia nganong gibuhat man nimo unsa man ka di ba di na to inganaon ngano man di man na to anak mausad si Lord ingon siya nga kung di daw ta disiplinahon niya kung di daw ta niya kastiguhon kung makasala ta buot pasabot, dili ta anak niya, kung dili anak tas gawas. Kabalo, beta nga, duhara ang amahan na to, ang Ginoo ang yawa. Amen? Duhara ginatong amahan, ang Ginoo ang yawa. Now, kung makasala ta, wa ta disiplinaha sa Diyos. Buot pasabot, dili ta niya anak.
Kitsa man tang anak, wanay lain. Anak sa yawa na. Mo na igsoon, just a reminder for us this morning, ikalipay na to if ever naay time igsoon, if ever nga naay mga higayon nga nasakitan ka na higayon nga makaingon tangano man problema sa balatian baron or basta any problems nga sakit kay para nimo. Once masakitan nagaligag sugod unya nag-struggle na ka, just try to examine yourself or ingana lang evaluate imong kaugalingon basin nakasala ka ba. Because niya pag-ampo and then I believe the Holy Spirit will speak to you and konbiktaron na ka nakasamang ka anak, di ba giingnan ti ka nga mauni aming buhaton pero nagbuot ka. Di ba anak giingnan ti ka nga mauni, kabantay mo naalagi mo hunghung ninyo. And then after that ma-realize nimo nga naday kay sala dawata ang pagdisiplina. Ayaw kaluya. Ayaw ka discourage if ever gidisiplina ka sa Ginoo kay ngano man. Normal na nga buhaton sa Ginoo sa iyang mga anak nga pinangga. Normal na buhaton sa Ginoo kay gihigugmata. Kaya ako na ning gibalik-balik igsoon. No? Kung wa pata higugmaa sa Ginoo, pasagdan ta sa Ginoo nga maglunang sa sala. Pasagdan ta sa Ginoo nga adto didto igsoon sa kangit-ngit maglunang anang gibuhat nimo nga di maayo. Apan nganong gibadlong ka, gidisiplina ka, gipadalhan kag balatian naay consequence kay nganuman. Gusto sa Ginoo nga makaamgo ka. Kay giila ka sa Ginoo nga iyang anak nga pinangga. Dili gusto si Lord nga magpadayon ka kay gimahal ka sa Ginoo. Di gusto si Lord nga mapahamak imong kinabuhi kayang bayad sa sala kamatayon baya. Mo nang gi-offeran kaniyag kaluoy. Amen. So again, ayaw kabalaka, ayaw. We don't need to get discouraged or ma-discourage ta or ma-disappoint ta if ever gidisiplina ta sa Ginoo or nasakitan ta something anak kay dapat na magpasalamat igsoon kay giila ta sa Ginoo nga iyang anak. Kaya ako ning balik-balikon walay ginikanan nga ni excuse me. Akong balikon walay ginikanan nga tinuod nga nahigugma sa iyang mga anak nga dili mo disiplina. Dili mo kastigo. Ang uban gay nasubraan na kabantay mo ng istorya nga nay ubang mga anak kay gibitay gipasuhan kay grabe na jung laguta sa ginikanan ba kay nakasa lagi. Pero nganong mang gibitay man to dito igsoon, nganong gipasuhan man to. Hinoon mo sobra rapod pero nganong gihimo to sa amahan or inahan tungod na kay nahigugma sa siyang anak. Gusto siya nga moamgo kay makaamgo kay gaya na kay ulo ba. No? Sa simple lang nga pagdisiplina or kastigo, mga bunal kasaba di pa to ibitay bitaw pasuhan. Di ba na ako nakaistorya nga ingana gibitay kay pasuhan sa una. Ngano man na tungod kay gigugma siya sa iyang amahan ug inahan karon nabuta na, nakaamgo na, nakamata ba sa iyang sala. Ingana sa taigsoon. No? Ingon sa last line nga ang atong buhaton nga antuson lang nato ang pagdisiplina nga gihatag sa Ginoo. Antuson nato. Sa akong nasinati igsoon dili man sad na siya muhang tudang-tud. Speaking of pagdisiplina na ay alagad sa Ginoo nga gidisiplina niya kay nakasa si Jonas. Si Jonas igsoon gisugo sa Ginoo. Ako na ning gibalik-balik ha kung balikon kay about discipline man eh. Si Jonah gisugo sa Ginoo nga moadto og Ninive katong dautan nga syudad. Unya si Jonah kay siguro nahadlok siya kay daghan kay mga kriminal dito. So ning adto siya Tarsis ning simang siya ba, no? So mao ni ang pagdisiplina, no? Tungod kay si Jonas gihigugma man sa Dios igsoon nga mo'y nagsugo niya nga misyon, no? Nagpadala ang Ginoo igsoon og bagyo unos sa barko. Nya hapit na malunod ang barko. Disiplina na aron makaamgo si Jonah. Nya nakaamgo ba? Yes, nakaamgo. Nalamdagan siya nga iyang gibuhat sayo. No? Samtang nag-enjoy siya sa disiplina sa sulod sa barko nga nadamay ang ubang tao igsoon. Na nagpalabay siya, ingon siya nga, ilabay lang kunyo sa dagat, kaya ako'y nakaingon aning bagyo. Ilabay kunyo, kaya ako'y nakaingon aning unos. Motong paglabay niya igsoon, gikaon pagit sa dakong isda, no? Disiplina, kastigo to. No? Consequence ay ang gihimo igsoon. Apan sa diyang nasa sulod sa tiyan sa isda, nagampo siya, naghinulsol siya, mingbalik sa Ginoo. Unya mihunong pud ang consequence ang pagdisiplina. No, something ana bitaw. So ang kastigo igsoon pagkastigo sa Dios ni Jonas. Wala gyud ingon nga ming lungtad bitaw og dugay. Okay? Pila ra to kaadlaw igsoon. Nahunong ra pud siya kay si Jonas na realize naman niya iyang mali, iyang mistake unya.
Ming balik siya sa Ginoo nya, naginulsol siya niya, ming tubag siya sa tawag sa Ginoo. Kabantay mo. So muundang ra, mulurang ra ng kastigo igsoon, no? Basta lang atong i-admit atong sala, magpaubos ta, mudawat ta sa kastigo. Kaya gingon diri mga igsoon, kung gikastigo ta or gipantos ta sa Ginoo kay atay sala nga nahimo ba, no? Gikastigo ta, gidisiplina ta. Ang gingon diri sa Hebrews 12:7, lahutay sa inyong giantos ingon nga pagdisiplina kaninyo, no? Kinahanglan ta mo lahutay kaya ang pagdisiplina kaninyo nagpailang nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. Okay? So if ever there's anyone who are watching this time nga gidisiplina mo kay namoy gihimo nga dili maayo, naghimo ba mo mga immoralidad igsoon or unsa man diha nga mga butang nga wa na kay paymaya sa Ginoo, mao na nga nakasinati mo karon og tumang kasakit, tumang kalisod or unsa na diha igsoon. Igsoon kung imong gibati nga murag mao gyud ni gibunalan mis Ginoo kay nami gihimong dili maayo, then lahutay lang. Sa time nga gidisiplina si Jonas sa Ginoo igsoon sa tiyan sa isda dito sa barko, nag-uban naman gyapon ang Ginoo niya. Unya gipasahilor gyapon siya sa Ginoo. Kay iya man gi-admit ang iyang sala, nga nanaad siya nga sige mobalik ko didto adto ko sa Ninive. So after that igsoon gibugwak siya sa isda nga dako, unya didto gibugwak duol sa siyudad sa Ninive, unya si Jonas nagwali dayon didto. Amen. So mao na igsoon, no? So nganong gidisiplina, nganong gikastigo si Jonas tungod kay gihugma siya sa Ginoo, gitawag siya sa Ginoo. So usaday sa sign igsoon nga usaday sa hinungdan nganong gikastigo tas Ginoo, nganong gidisiplina ta kung makasala ta tungod kay una gitawag tas Ginoo. Aside nga gitawag tas Ginoo, iya tang anak nga pinangga, iya hatang mga pinangga nga anak, no? Kay ang gingon diri kay dili lang ingon nga anak, no? Kung dili pinangga gyud, no? Pagpangga na, tanda ng pagmamahal rin na sa Ginoo nato. Gidisiplina ta, gikastigo ta, kay gihigugma tas Ginoo, gimahal tas Ginoo, palangga tas sa Ginoo. Giisip ta niya nga iya tang anak bisag kapila ta nakasala. And then last is gitawag tas Ginoo. Si Jonas gikastigo, si Jonas gidisiplina kay gitawag siya sa Ginoo ning simang man siya. Amen. Mao na di ta ngay mabalaka, di ta ngay ma-discourage sigson kun dili mo submitar lang ta, dawato lang nato nga okay Lord. Mao naman gidisiplina ko nimo Ginoo. Imo kong gikastigo. Kay di man pug ko ka ingon nga sayop ka Ginoo, nakasala man gyud ko. Sige Ginoo, agwantahon ko ni. Unya tagay kog kusog Ginoo. Dugang pailog nga ako ning magunta ning kastigo nga imong gipahamtang nako kay nakasala man jud ko Ginoo, ako nang gi-admit. Ingana dapat na to buhaton. Dili kay musukol ta, magbagulbol ta nga. Lord, ngano man Ngano man Ginoo nga ngani? Nga nangalagad ko sa Ginoo, yes nangalagad lagi ka sa Ginoo pero ning simang man kanam kay gibuhat nga wala lipay ang Ginoo. Dapat lang disiplinahon ka. Sa itong buhaton igsoon, di ta pwede mo reklamo, di na to questionon ang kaayo sa Ginoo kay bisag unsaon si Lord perpekto gina. Amen, si Lord perpekto na, kung naa may di perpekto kita na. Si Lord di mapakyas ayang pagkastigo na to. Wa siya nasayop nga gibunalan ta, wa siya nasayop igsoon nga ihatang gilatigo, gitagaan tagbalatian igsoon. Tungod na kay naa dag puntay sala nga gihimo, nagbuot ta labi na kay baw na tas kamatuoran pero nagpauyon ta sa ato ang kaugalingong kailibgon, tawahanong kalipay or tawahanong pagbati na to nga unod nun. Sa craving sa tong unod nagpadala ta. Mauna nga naay pagdisiplina ngano man tungod aron makaamgo ta. Aron pahinumduman ta nga hoy anak kanako, pahinumduman ta sa Ginoo nga anak tika, palangga tika, ayaw na buhat ta. Kay kung wa pa tatagda sa Ginoo, wa pa tagiilan niya nga anak, di pasagdan ta oy, bala or maunsa ka dia, maimpirno ka dia. Wa ko'y pakialam mo pero tungod nganong nakialam si Lord nato kung makasala ta. Nganong nakialam si Lord nato kung makasala ta tungod kay gihigugma ka sa Ginoo, tungod kay giilatan niya nga iya tang anak nga pinangga ug dili siya gusto nga malaglag ta kun dili makabaton tag kinabuhing walay katapusan. Amen. Mao na igsuon nga di ta ngay mabalaka or maguol maluyas pagpangalagad sa Ginoo if ever na nagtan-aw da nga disiplina ka. Pasalamati ang Ginoo kay taliwala sa imong pag gibuhat nga di maayo. Gitagad kas Ginoo, gihigugma kas Ginoo igsoon. Gitawag kas Ginoo. Amen. Gitawag ka, gipangga kas Ginoo, gipili kanya, giila kanya nga anak. Mao na nga kinahanglan man jud tang disiplinahon. Pasakitan pero makaamgo ta. Kabantay mo bata, anak na to atong bunalan.
Akong asawa igsoon kuyaw ni ug mamunal sung anak. Nigbunal pak agay hila akong anak. Tagtaod pila ka minutos yang ingnon. Iya rin ang ingnon, nak dali. Nganong gibunalan man ka? Nganong gibunalan ka? Kay nakasa o kana kabantay mo. Ang bunal, pagdisiplina, pagkastigo, itugod sa Ginoo nato aron ma-realize nato ang atong mali, makaamgo ta malamdagan atong unahuna ug ma-realize nato nga gipangga ta gigugma ta sa Ginoo tungod kay nabantayan man ta niya nga nakasala, no? Importante ta niya igsoon. Kabantay ka sa mga tawo nga importante nato, concern ta. Ingana sad si Lord. Gibadlong ka kay nakasala ka, concern si Lord nimo kay di siya gusto nga malaglag ka. Gusto siya nga atong matagamtaman ang langit, ang kalipay nga walay katapusan. Di siya gusto nga na siya mga anak nga malaglag, may tumpawak sa kadautan. Kita mga ginikanan, gusto ba ta malaglag atong anak? Dili. Gusto ba ta nga ang ugma sa atong anak dili maayo? Gusto ba ta nga atong anak mahimong adik-adik, bisyoso, palahubog, sugarol, unsa man diha? Dili. Mao na nga makakita galita nga atong anak nagsugod-sugod na nagbuhat dagdi maayo. Unsay buhaton nato? Badlungon. Unsay buhaton nato? Bunalan, kastiguhon pagyud, pasakitan pagali nato aron makaamgo. Matod pa sa proverbio, ang bunal dili na makamatay. Ang bunal di bot pasabot nga ato kunong patyo na atong anak kung dili ato na siyang gitultulan sa kinabuhi, no? Dili atong gipanton kay gigugma nato siya. Dili lang pud palabian, ayaw lang pud bunaling kay ma-child abuse ta na, no? Kana bang bunal nga makapaamgo igsoon, and then ato silang explainan nga nung atong gibunalan, nga nung atong giliktan ang dunggan unsa man diha igsoon aron ma-realize nila ilang sala kay ngano man ato silang gihigugma ingana sa na si Lord. Mo nang don't be surprised kung badlungon ta, pasakitan ta, usay balatian pa sa physical, no? Pag-ampo, pamalandong, then I believe the Holy Spirit will speak to you. Then pahinumduman ta nga naamgo kay gihimo ani nganong nagtuman man ka karon gipaamgo ti ka mauna anak kay anak ti ka gigugma ti ka di ko gusto nga magpadayon ka sa pagbuhat anang tago-tago nimong binuhatan nga sala diha. Di ko gusto kay di ko gusto nga mauwawan ko nimo. For something ana bitaw. Amen. Again, if there's anyone who are watching this time nga karon samtang nagistorya ko nimo, I believe naaman si Lord, the Holy Spirit is here. Gikonbiktar ka nga mauni ni tabo, mauni consequence, mauni kinakagihimo, nagtuman kasi mong gusto din. Ang kuna lang, ang kuna paubos, pailob, unya ayaw kaluya. Kay bisa naa ka sa pagdisiplina karon nag-uban ang Ginoo nimo. Wa po kaniya pasagdi. Mulurang ra pud na. Amen. Ang kuna imong sayop, ayaw reklamo, ayaw bagulbol, ayaw pangwinta, ayaw pamuyboy sa mga gibuhat nimong kaayo sa simbahan or unsa natabang nimo, ayaw sayop na. Amen. Kung dili dawata ang tanan unya pasalamati ang Ginoo kay giisip ka nga anak niya. Bisan dagko kay imong sala pero disiplina ka kay nahigugma siya nimo. Wa ka pasagdi nga maglunang magpadayon sa imuhang binuhatan nga di mayo kay di gusto ang Ginoo nga malaglag ka. Apan gusto ang Ginoo nga masave ka. Girescue lang ka ni Lord igsoon. Girescue ka kay gusto si Lord nga ang iyang anak makatagamtam sa kinabuhing walay katapusan. Gusto si Lord igsoon nga iyang anak makaamgo niya, mubalik niya. Kabantay mo nang uban nga na backslide, igso niya gibunalan sa Ginoo, no? Gikastigo, gigugma na sa Ginoo, no? Kay gusto sa Ginoo nga mubalik ta. Kay di man ta makaamgo, dili ta makarealize sa atong mali, sa atong mistake kung walay sitwasyon sa atong kinabuhi nga masakitan ta, matandog ta. Amen. Sa hayahay nga sitwasyon, di jud ka kahinumdom sa Ginoo. Manusay pasakitan ta. Mao nang usay igsoon kanang naay mahitabos tong kinabuhi nga maipit ta. Maglibog ka pero disiplina na dayto kay aron ma-realize nimo imong mali. Nya moduol ka sa Ginoo, mobalik ka sa Ginoo. Amen. Or mobalik kang magpagamit sa Ginoo. Again, igsoon ang pagdisiplina, ang pagkastigo, sakit. Sakit siya. Pero buhaton gyud na sa Ginoo bisag sakit. Kay aron ma-realize nimo nga gipangga kaniya, aron ma-realize nato nga gimahal kaniya, aron ma-realize nato nga anak gyud taniya tinuod. Kay ang tinuod nga anak kastiguhon ug disiplinahon gyud na sa iyang amahan. Amen. So naa karon sa disiplina, paubos lang, lahutay lang, dawata ang kuna ubanan ka sa Ginoo sa imong season karon. Amen. Ang Ginoo na agyapon,
Di ba pasabot nga gi-reject na ka kay disiplina ka, no? His presence na nimo nag-ubansad para mo lahotay ka. Pangayo lang og dugang kusog, dugang pailo bigsoon. Siguro lain-lain og level atong pagdisiplina, ang uban bugat kayo, pero mao lagi taliwala ang kabugat na iplano si Lord. Wa ka biyae. Kupot lang ampo salig, ayaw reklamo, ang unos mulurang ra na igsoon. Kamiton ka sa Ginoo, gitawag ka sa Ginoo, gipangga, gimahal ka sa Ginoo. Amen. Praise God. So let's pray. Father in heaven, thank you for your word. Just a reminder for us this morning about discipline. Kung unsa ka pamahinungdano ng pagdisiplina sa matag usa ka namo, labi na kay anak minimo, imong gihigugma, imong gitawag, imong gipili, Ginoo. Imong gipangga, Ginoo, palangga minimo. So Lord God, salamat Ginoo nga imong nagitagad kay imong disiplina. So I pray to all of the viewers right now nga nakasinati ani karon Ginoo, if ever na nakasinati nga gikastigo nimo karon, Lord God, I pray nga tagaan nimo dugang kusog, dugang pailog Ginoo, makalahot tay Ginoo. Unya I pray nga madawat nila Ginoo, madawat nila ang pangitabo kay ilhanan lang ni nga imo day silang gihigugma ug imong giila nga tinuod nimong anak. Di ka gusto nga magpadayon sila sa binuhatan nga dili maayo. So Lord, thank you. Holy Spirit, salamat kayo. I pray Lord God that you allow your Holy Spirit to always remind us ani nga pulong Ginoo. If ever disiplinahon mi, nay mga kasakitan nga masugatan namo, makainumdum din mi ani nga pulong Lord God. Aron maghatag na mo comfort, maghatag na mo kadasig, nga magpadayon paghihapon mi Ginoo kay I believe dili lalim ning kastiguhon. Usahay sakit na kaayo murag lami na ibalik sa agi, but remind us always, Holy Spirit, nga ang pagkastigo aron lang makaamgumi ug aron makahinumdumi nga gipangga day minimo Ginoo. Thank you Lord. Salamat sa imong mensahe, and right now Lord God, I pray nga kani nga mensahe Ginoo, makahatag na mo dugang kusog, dugang kalig-on, ug makahatag na mo Ginoo og dugang kadasig Ginoo, kaisog Ginoo, og makaingon nga makalahutay mi sa pagpangalagad nimo Ginoo. Taliwala sa mga pagdisiplina, mupadayon jud gihapon mi Ginoo, ingon nga mga anak nimo nga pinangga nimo. Hallelujah. Thank you Lord, thank you Holy Spirit, and right now I continue to pray to all of the viewers, to all of the followers in this page. I pray padayon kapag bless nila Ginoo, unsa man ilang problema karon, unsa ilang giatubang karon Ginoo nga mga hagit Ginoo, unsa man Ginoo ang uban naaman sa pagdisiplina, ang uban Ginoo grabing mga dagko na kayong unos ang ilang nasinati karon. Ang tanan Ginoo dayag na sa imong tubangan, ang tanan Ginoo wa malilong nimo. So I pray Lord God nga ikaw Ginoo maghatag Ginoo og solusyon sa ilang problema. Maybe ang uban diri Ginoo gihimo na nila ang tanan, gibuhat na nila ang tanan, but still the problem is there. But Lord, naa ka na kay million ways Lord God, dili mahutdan imong pamaagi. You're a way maker, a miracle worker, a miracle working God. According to your word in the book of Isaiah, even in the desert Lord God, you will make rivers in the desert. Imagine makahimo ka Ginoo og suba or sapa sa desierto, but pasabot makahimo ka og mga imposible sa among problema karon Ginoo. There's nothing impossible Ginoo nga na kanimo, kay Dios ka nga milagroso. Ang lisod namo sayon kayo nimo. So Lord God, I pray unsa man nga milagro ilang gusto karon, unsa man Ginoo nga milagro nga ilang pinaka-need karon, Lord, I pray grant the desires of their heart right now in Jesus mighty name. Lord God, ipakita kanila nga wa ka mabag-og, wa ka mausab. You're the same yesterday, today, and forever, according to your words in Hebrews 13:8. You're the God of Moses, the God of Jacob, the God of Abraham. You're the God of Peter, the God of Paul. And you're the same God whom we serve today. And still you can do miracle even right at this moment as long as we have faith in you. In Jesus' mighty name. So Lord, again, unsa man nga milagro ilang gusto sa ilang kinabuhi karon Ginoo, about family, about balatian, tanan, financial, Lord God, you know all of them. Wala matago nimo. So Lord God, I pray right now, ihatag Ginoo, ipatagamtam ang kahibulungang butang nga ilang gitinguha karon. In Jesus' name, in Jesus' mighty name. Lord God, this time dawaton namo ang milagro, ang kuno namo ang kadaugan uban sa pagtuo. Himua lamang ming angayan kapiyalan takos Ginoo. Mao kini ang among pagampo amahan. Amo gining gipangayo, gipasalamatan daan pinagi sa ngalan ni Jesus nga may among bugtong manluluwas. Amen ug amen.
mabungahong kabuntagon mga kaigsuunan. That's all for this morning. And akong ibalik ang tanang dungog ug himaya sa tong buhi nga Dios walay akua tanan iyaha. Sa wala pa makasubscribe sa tong YouTube channel, please do subscribe. Ang link nasa caption ani nga live. Kay after this ako ni siyang i-download kay mawala ni og 30 days. Ang instruction diri sa Facebook, 30 days ra kutob ni automatically ma-delete ni ang video. That is why ako mong encourage everyone to follow or to subscribe, i-subscribe ang atong YouTube channel. And ako man ni siyang i-download didto kay dili ni mawala didto. Amen. Akong bagampo igsoon nga karong adlaw puno sa grasya, pabor, puno sa kalinaw, puno sa kalipay, puno sa milagro gikan sa Ginoo. Dili ro matapos rong adlaw nga di mo i-bless ni Lord. Amen. Ang Diyos magapanalangin ka natong tanan. Akong ikabilin, kanunay lang ta magampo, no? Nya amping, nya abanti, tas pagpangalagad sa Ginoo. See you next time. Shout out Sister Concepcion Castino Kabashi. Tanan-tanan. Salamat sa inyong pagpakiguban ka nako. Hangtod sa sunod higayon, grasya sa Ginoo. Amen. To God be all the glory. God bless everyone. Anyway, I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our new page, Mabungahong Kristohanon 2.0. Kaya rin na ta mag-live kanunay, kay gi-restrict ta didton, gigamit sa demonyo tong unsa tong didto igsoon. Kay grabe ang gipamuhat sa Ginoo sa atong page, grabe. Mga milagro, mga nangaluwas, grabe. Mao na nga namulabog ang yawa pero wa gyapon nangita gibug paagi ang Ginoo. Natay new page, Mabungahong Kristohanon 2.0. I want to encourage everyone to follow this page and to invite your friends to follow our page as well. Thank you, Sister Del MC. God bless you. Matulog na dyan ipaduong ba? Nawa lagi. Good night, diha. Good night. Namos akong prayer. God bless. Okay? Again, see you next time. To God be all the glory.